Salmo Kapitulo 140, Pag-ampo aron panalipdan. Luwas sa ako o Ginoo gikan sa mga taong dautan, panalipti ako gikan sa mga taong bangis. Kanunay lamang silang naglarog dautan, kanunay lamang silang nakig-away. Sama sa malalagbitin ang ilang dila, ug sama sa hilo sa kobra ang ilang mga pulong. Panalipdi ako o Ginoo gikan sa kamot sa mga taong dautan. Luwas sa ako gikan sa mga taong bangis nga naglaraw sa akong kapildihan. Gitagan-an ako glitag sa mga taong mapahitason, nagladlad sila glitag alang kanako, ug diha sa dalan nagbutang silag mga laang aron pagsikop kanako. Miingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Dios. Dungga in taon o Ginoo ang akong tuaw sa pakitabang. O Ginoo, akong Ginoo og lig-on nga tigpanalipod, gipanalipdan mo ako sa panggubatan. O Ginoo, ayaw itugot nga matuman ang gitinguha sa mga dautan ug ayaw palampusa ang ilang mga laraw. Ayaw itugot nga mudaog ang akong mga kaaway, musumbalik unta kanila ang ilang mga hulga kanako. Matagigakan unta silag nagbaga nga mga uling ug mahulog sila sa gahong ug dili na makagula. Dili unta mulampos kadtong nagbutang-butang sa uban. May agum unta sa kadautan ug unya malaglag dayon ang taong bangis. Nasayod ako nga ikaw o Ginoo mulaban sa baruganan sa mga dinaog-daog ug sa katungod sa mga timawa. Daygon gayud ikaw sa mga matarong ug magpuyo sila diha sa imong presensya.